The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Paningkamuti pagayong pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. But as many as received Him, He gave the right to become children of God to those who believe in His name. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life." So believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The gospel must first be preached to all the nations. God shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more sorrow, no more suffering, no more tears, no more pain, because the old things are passed away. In fact, there is no more death. But to all those who have received Him, those who believe in His name, He has given the right to become the children of God. So then, if anyone is in Christ, he is a new creation. What is old has passed away. Look, what is new has come. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. Di kinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us make some examination of our conscience kung napabatay mga sala nga nabuhat nga this is an offense to the justice of God. So God in His Word in 1 John 1:9 says, "If you confess your sins, He, God, is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness." Ugalang kanimo higala, kung wala ka pa'y kaluwasan, gigamit. Kung gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimo og the most important decision, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Aron ikaw makasalmo to sabni ining atong pagabuhaton nga Bible study. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Sa hilom, magamputa. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa makausapa sa imong pagdala ka namon ning dapita ron. Makapadayon kami sa among Bible study through the YouTube. Salamat o Diyos sa imong pagdala ka namon din nga buhi pa kami ni among lawas, o imo pa kami gipabuhi, nagkaginawa pa kami, askil pa among panglawas. So, siguro doon na tayo uban nga nagabati ng mga sakit-sakit apan king tanan grasya gihapon o Dios kay pahiluna na nimo king tanan sa imong plano. Salamat o Dios. Ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Gamhi kami sa Espiritu Santo tangtang nga mga babag nga sa among una-una. Mga tawanong pangunahuna, kalibutanong pangunahuna, kini mahimong babag sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios. Ubani kami nining among pagsimba kanimo, paghatag og bilin nining imong mga pulong nga among pagatunan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, aniano sa kita. Once again, ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og
So, kung andam ka na, ayaw kalimot nga, kini atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, gitandi kini sa atong pagsimba sa Dios. Kay kung tuon ta siyang pulong kana nagasimba man kita. We're giving worth to God's word, o mao nga sa dili pa kita tuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsunod sa mga lakang nga angay natong pagabuhaton aron sa ingon niya na masibo gayud kita sa paagi sa Dios nga it would be a worthwhile nga pagtuon sa iyang pulong, magmabungahon o ay mapupo nato ni iyang mga pulong atong pagatunan busa. So kung nandam ka na, then padayon kita ang atong duputan usab karon niining atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagpadayon niini mao ang giuluhan nga doktrina, the cross before the crown. So ang cross una sa dili pa mo abot ang korona, ang purong-purong. Okay? So mao kini atong pagaduputan karon. Na una sa tanan, kitang mga magtutuo. Well, mga tanan tingali katong bag-o pang nagasugod sa pagsunod ni atong bagong study nga. Unsa man ang imong i-define sa magtutuo? How do you define a believer? Okay, una sa tanan, doon nalay duha ka klaseng mga tao ni ining kalibutan nga nagalakaw-lakaw, nagakinabuhi. Okay? Duha ra ka klase, mga magtutuo o mga dili magtutuo. Believers and unbelievers. Now, susihay mong kaugalingon kung hai ka mahisakop nining duha ka matang sa mga magtutuo, mga tao nining kalibutan. The two kinds of people. Why labot ka ng laki o bahay? Wow, that's beside the point. Ang atong gisgutan, duha ka matang sa mga katawhan. Okay? Ang ilang baruganan. Ang ilang gipasilungan. Ingon ta. Mga magtutuo, believers, o mga dili magtutuo, unbelievers. Now, kinsa maning mga magtutuo, who are these believers? Ang mga magtutuo, mao kadtong mga tao nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Unsa man ang maayong balita? Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. O Juan 3:3 o Juan 3:7 nagaingon usab, gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab dili si makakita sa ginharian sa Dios. In other words, si Ginoong Jesucristo lamang ang paagi sa kaluwasan. Karon, kanang tawhanan nakadungog niini. Tungod kay gihatagan man siya sa Dios sa kagawasan sa pagpili. Okay? Freedom of choice. Nga gitawag na nato og free will. Now, hinatag na sa Dios kanang free will. Ug kanang maong free will ipagamit sa Dios. So nakadungog naman siya sa may balita sa kaluwasan nga we consider it God's stimulus. Iba naman tangang stimulus, daghan-daghan mga klaseng mga stimuli. Okay? Ang akong pag-ubad ng stimulus, pag-aghat, pag-agda. Okay? So, ang stimulus sa Diyos mao nga, ang pagtuo nato kang Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, mao ka na stimulus. Ang cross sa ato pa. The cross is the symbol or representing salvation. So, kung mo sanong kita niya ng mayong balita,
mo gamit ta sa atong kabubuton sa paghimog desisyon. Kaya atong kabubuton doon duha ka maakan na bahin, the left lobe o ang right lobe. Okay? Ang left lobe mo itig dungog, apan ang right lobe mo itig buhat, tigtuman. So kung pagkadungog mo sa stimulus, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, paggamiton ka either niya itong duha ka bahin, left lobe ba, wa ba nga bahin o tuo ba nga bahin. So kung mogamit ka sa tuo nga bahin, the right lobe, ayun ka, mutuo ko. So ang imong gigamit, yes, you believe. Ug kadtong mohimog desisyon sa pikas, moingon sila di kung to, na po'y resulta. Kaya ito manggunggitan na din nga, every stimulus has a response or needs a response. Nanginahanglan og tubag. Ug ang tanang tubag na ay resulta, na isang putanan. So kini atong gibase diha sa teksto diha sa pulong sa Dios sa Juan 3:36. Kung na kay Biblia diha may mong ablihan ka na nimo, subaya kini. John 3:36 nagaingon sa in English. He who believes in the Son, Ginoong Jesucristo kanang Son. He who believes in the Son has eternal life. Kinabuhi dayon. But he who does not believe in the Son does not have life. Wa siya kinabuhing dayon, but the wrath of God abides on him. Unsa man ang wrath? Wrath, okay, ang baron tos binsiya, kasuko. No, di man masuko ang Dios, ang sala man ni kasuko. So, wa na magkahugan ng kasuko ang iya lihok sa iyang hustisya. Kaya di man kay gugba lang ang Dios, hustisya man pud siya, mo na ang iyang hustisya. Mo ingon nga, well, ang buot pasabot gyud niya ng wrath, kasuko, sa orihinal nagkahulugan ka na o unsa, a place of punishment, eternal condemnation. Nga ato na lang lakturon sa paghulagway nga kini mao ang gitawag sa kadaghanan og impyerno. So, klaro na kayo. Siya nga mutuo sa anak si Ginoong Jesucristo manag-iya og kinabuhing dayon, maluwas adto siya sa eternal life in heaven. Kapag siya nga di mo tuo, unsa resulta? The wrath of God abides on him. Ang kasuko, kapungot o ang unsa? Linaw sa kalayo. Eternal condemnation. Ang iyang maaguman. Klaro kayo? Basta? So diha, makita nimo nga kanang tawanan nga mituo. Okay, mituo siya. Migamit siya sa right lobe niya. Yan siya mutuo ko. Diha luwas siya. Immediately, 1/60th of a second paingon niya mutuo ko diha. Mabalhin na ang iyang panahon dinhi sa atong kalibutan ngadto na sa eternidad. Ang iyang eternal salvation is settled once and for all. Nagbarog kita sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Iyang prinsipyo kini nga. Once saved, always saved. Ini kaluwas nimo, luwas na gyud kahangtod. Okay? Dili na mabawi ka na sa Dios. Dili siya mangindyan inunta sa atong pagkasulti ba lang sa mga street language. Dili mangindyan. Dili siya mamakak. He keeps his word. Iyag yung tumanon. Pag-ingon niya, mutuo ka mo, luwas ka mo. Then, there you are. Luwas na. Natingali mo yung ka magpinulusupo kag luwas lang gihapon tabi sa magkasala. Correct. Luwas gihapon ka. Wala may, di naman issue ang sala. Kung bahay nagkaluwasan, di na issue ang sala. Kaya nga naman. All our sins have been taken care of dito sa cross. Okay? Pagtuog yun mo sa buhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan, when you believe in Him as your Lord and Savior, diha. Imong mga sala.
ipasaylo sa sala sa kaniadto karon ug hangtod ka o kadtong umaabot pang imong buhaton. It's presumed to be unsa forgiven. Apan kung bahin na sa imong adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga Kristohanon, makasala pa man gyud kay naamantay kinaiyang magasasala, right? So makabuhat pa man gyud sala. Well, it depends upon your volition upon kung unsa man magpa ulipon pa ba ka sa sala o dili. You see, it's a matter of choice. Imo gyapon ka nagapilian. Apan sa panahon nga ikaw makasala, human ka maluwas, then ang Dios nagaandam usab og paagi nga ikaw makabalik ngadto sa imong pakigambitay sa Dios. You go back into God's fellowship, pinaagi sa unsa? Sa gisangkap sa Dios nga rebound technique. Well, ato lang gigamaan og technical word nga rebound, kay pagpauntol o pagsaw sa bula para basketball, sa uuni mong bula aron imo na sa nang i-shoot, okay? Aron makabalik ka mo nang ginganlan og rebound technique. Well, of course, in English atong gitawag na recovery technique. Mapasiguli na sa atong pakigamitay ngadto sa Dios. Just name your sins. Isugid. Hinganli. Ngayon ka Diyos nakasa ko niyan to. Ako gitong giangkon nga nakasa. O diha. Padon ka sa Diyos. Sa gisulti sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay? So luwas ka na. Apan, karon aniya naman ka sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos, kay tulo manggod kabahin ang kaluwasan. Una, of course, ang plano sa Diyos in general. Tulo kabahin. God's plan, gibahin kinig tulo. Ang una, kaluwasan, salvation. Ikaduha, believer in time. Ang magtutuo na din sa panahon o inikahuman sa imong kinabuhi din sa kalibutan, kuhaon ka naman sa Diyos, then mo na naigingog believer in eternity. Tulo kabahin ang plano sa Diyos. Nagkasabot ka ba? I hope na samtani mo ka na o na tuhog yun imong buti pasabot. Okay? So mao ka na ang mga magtutuo. Usa ka ng matang sa mga tao. Believers. Panduha po ka klase mga believers. Okay? Believers na itong gisgutan, mga magtutuo. Duha ka klase mga magtutuo. Winner believers o loser believers. Kinsa man itong mga winner believers? Ang mga magtutuo nga makugihon, mahigugmaon, masigihon, malahutayon, kanang nagahigugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. No, na sila mga winner believers. Kaya naman sila magamit sila nga dalang panginabuhi. Pag-atubang sa daghang mga gumunhap, mga suliran, mga pagsuway sa kinabuhi, na sila magamit nga mga pulong sa Dios. Kasabot ka? Kay ang tinuod yun, ang mga pulong sa Dios, mauni ang inunta yardstick. Inunta. This is the yardstick sa atong pagkinabuhi. Ingon nga magtutuo. This is the yardstick. Inunta, yardahan o blueprint, sundanan sa plano alang sa eternidad. You see? Ingon nga mga Kristohanon kung di lang nato na panumbalingon, di nato na kanang tagdon, muna kinamuutan sa tanang butang ng kalibutan na. Parihara ka sa usa ka tao nga buot nga mupalupad o aeroplano. He would like to fly an airplane. He would try. Apan wa man niya panumbalinga ang mga inyong rudiments sa pagpalupad. Una siya mulupad. Obviously, kanang tawhana would be killing some people due to that, di ba?
So, ang pulong sa Dios has a solution for every problem. Na solusyon sa tanang suliran. Sa matag tao. Matag magtotoo nga mag-atubang o atubangon sa iyang kinabuhi. So, mao na nga karon nga panahon gikinahanglan nga itong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao kini ang mga magtotoo nga mga mananaog, winner believers. Apan kadtong mga magtotoo nga way pagtagad, way pagpanumbaling, way gugma, way gana, way kaikag sa pagtuon, way gugma, so modayon sila og unsa. Balibad ko na ay mo imbitar nila Bible study, tambog ta. Unsa may dayon nilang kanang balibad, nahawa ko'y panahon na busy ko kayo. Sorry. Okay. So kung moingon siya na ang Diyos mo yung sorry, dili ko kahatag sa akong panalangin nimo, ang ako rang disiplina. Pagpantun ray mo madawat. You see? Mao na ang labing tinuod. So, ilabi na karong panahon na. Okay? So, by the way, duha ka klase, mga matang sa mga tao, ha? Believers and unbelievers. Kanya, duha ka klase mga believers, winner believers, loser believers. Kanya, ang mga dili magtotoo. Kinsa man ni sila? Nakadungog sa may balita sa kaluwasan. Apan mo sila mutuo. Ila magisalikway. So, mo itong ingon sa Juan 3:36 nga, dili kinabuhing dayon ng ilang matagamtaman o madawat kundi ang unsa linaw sa kalayo. You see? It's a matter of choice. Mao may iyang pinilian. See? Mao na iyang tinuyuan sa iyang buot panigingon sa mga katigwangan. So, siya ra gyud unsa. He is the only one sending himself to the lake of fire. Siya ra. Huwag mabasol. You see? Kaya man itong tinuyuan sa iyang desisyon niya. Mo may iyang desisyon. Nga mo adto dito. You see? So, mo na. Kanya, doon na po duha ka klase mga di magtotoo. May bawa ka ba? Doon na po duha ka klase mga unbelievers. Mga unbelievers nga mga buutan. Mga unbelievers sila, dili sila mga magtotoo. Dili luwas. Na ay mga unbelievers nga mga buutan kayo. Mga relihiyoso kayo. Mga hinimbahon kayo. Mga manggihatagon kanang usog kayo mo donar sa simbahan. Okay? Mga hinimbahon, way kontra, kanang mga maayuhon, in general, as a whole, gitawag ni sila kanang law-abiding citizens, upright citizens, apan mga dili magtotoo. Didto sa impyerno, daghaning tuwa didto, nga labihang mga maayuhang mga buutan kayo, mga relihiyoso kayo, apan mga dili man magtotoo. O tayo may himo niya na, mao ka ng pulong sa Diyos. Prinsipyo nga itong gisgutan. So, dili ang imong pagkabuutan mo, basihan nga ikaw maluwas. Dili. Ang imurang pagtuo, kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Mao ra na basihan nga ikaw makaadto sa langit. Unsa may lisod niya na? Mao lang na may ingon sa akong amigo nga sa maning tao, scientist man gyud magtuman magyud iya. Na anay klarong plano sa Dios sa kaluwasan. Iya pag yung isa likway magtuman og iya. Na anay plano sa Dios nga hingpit, maggama gid siya iyang kaugalingong plano. You see? Na yung uban magpinulsupo. Hindi man tingali po ka na tinuod nga labihang buutan na nato hinimbahon tawatay kuntaon sa na buutan taon niya adto tay tambog sa impyerno. Mura mag-imposible. Imposible? Pulong nga sa Diyos, imposible. With God, nothing is impossible. Ibaw ka ba?
Pulong man ka na sa Dios. Tumanon man gyud na sa Dios. Hingpit gud siya. He is perfect. So naran nimo mudawat ka ba yan ang kamaturan o dili? It's a matter of choice. Kasabot ka. O bitaw ni akong amigo nga moingon sila. Kini yung tao gahi yun. Okay. Unsa may bot, masabot. Nai sinultihan niya na nga nagaingon nga ang tao nga gipasabot, gipasabot ba ang tao? Makasabot, apan di gyud mo sabot. Unsa may imong tawag niya ng tawhana? Akong balikon. Nakadungog ka na tingali niini nga. Ang tao nga gipasabot, makasabot. Makasabot ba? Gipasabot, makasabot, apan di gyud mo sabot. Unsa may tawag mo ng tawana? Unsa may imong ikasulti niyan to? Stupido, di ba? Di ba? Stupido. Gahi gyud o. Mao na. Dili ako nagingon yan sa atong amigo lang nagingon. Gipasabot, makasabot, apan di gyud mo sabot. Namo na na. Iyahan na ng tinuyuan. Okay? O, okay. So, mao na ang duha ka matang sa mga tao nga niya dinhis kalibutan. Ug ang Dios nagatan-aw niining tanan. Mao na nga. Tingali, ni ubang magpinulsupo na po nga. Sige lang, daghan man po mi. Pinulsupo naman po na, di ba? Daghan, tinuod. Tinuod na ba yun na? Nga daghan yun ang kanang mga unbelievers nga dili magtotoo. Nawata magmagama niya na abli na yung Biblia. Mateo 7, 13 o 14. Kung sa may sulti diha. Matthew chapter 7, verse 13 and 14. Klaro kayo na sa in English. Paminaw. Wide and easy is the gate that leads to destruction. Kapilihan. Many are entering into it. Daghan. Daghan yun tinoon. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Ang labing tinuod yun. Ang iya sa Diyos, salin ra. Ang iya sa Diyos, just remnants. Kung ikaw magtutuo karon, ikaw apil niya ng maong remnants, salin ka ra. O mag-apas ang Diyos, ug labihan daghana. You see, ang iya ka ng tinuod, matuod, lintunganay, bugos, timos, nga nahigugma sa Diyos o nagatuo, nagasalig sa Diyos. Mao ka na. Ang nagasubay sa lisod nga agyanan. The road is narrow and the way is hard that leads to eternal life. Kasabot ka? Now, karong panahon na, paminaw. Today, aniya pa kita sa gitawag og normal evangelism. Sabot pa sabot. Normal pa. Ang pasabot ni normal evangelism, kini atong gibat-bat dinhing mensahe, evangelism man pagsangyaw man kini. Dala kita sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan man kini. This is evangelism. The duty of every believer to function as evangelist. Nas pulo sa Diyos na ba? Now, akong balikon nga karong panahon na, karong higayon na, niini nga itong panahon, we are still in the normal evangelism. Normal. Buta sabot, nga wapay naga-gukod nimo, wapay naga-arrest nimo, dakop ka nimo, hasol kanimo, nagaharas nimo, wapa, way mga sundawan, nakop, kay, unsa ba, normal pa man.
apan mo ambot ang panahon, it's gonna be crisis evangelism. Crisis. Sibot ka sabot, ginugdanay na. Gukdon ka na kung magtuon ka sa pulong sa Dios. May bawaan ka ikaw naga atin-atin kunuhay Bible study, hadapon ka na. Nanay mo, sikop ni mo ka na. Labi na ni adtong panahon sa gitawag og tribulation period, human sa rapture, kinagrabihan na. Ginukdanay na, pinunggutay na nag-uo. So, grabe na. Okay? So, karon normal pa. Pahimosli. In fact, kini nga itong panahon, this is the age of equal privileges and equal opportunities. Equal. Kining atong panahon sa simbahan karon. The mystery age. The unique age. Kay gisok-sok raw gud ni sa Dios kining atong panahon sa simbahan. Gisok-sok ni. Kay wala man matukod ang iyang gingharian ni Ginoong Kristo sa pag-anhin niya dinhi. Ta sige sangyaw may tungod sa gingharian unya kay wa man niya dawata si Ginoong Kristo ingon nga Mesiyas. Bisa gipakitaan na sila sa credential gyud ni Ginoong Kristo nga siya ang Mesiyas. Di man sila manoo. Iyang kaugaling mong mga katawhan di mo tuo. Wa mo tuo. You see? So mo nang imbis magsige pag sangyaw si Ginoong Kristo sa may tungod sa umabot nga gingharian na usob ang iyang tunada. Iyang giusob, naghisgot na siya bahin ni natong panahon sa simbahan. No na to iyang sige bat-bat naghisgot na siya. Itong iyang mga apostolis na tingnan sila, ano man yung nausob naman yung iyang tunada. Kaya nakita sa omnisciente sa Diyos nga, di na siya magdugay. Gukdo na siya, sakito na siya, ilansang na siya sa krus, patyo na siya, mao kadto ang nahitabo ni Ginoong Kristo. Morning atong panahon sa simbahan is the mystery age of equal privilege and equal opportunities. Kinadaganan ta mga unsa spiritual assets. Kini mo'y panahon unta kay kadaghanang bagang duot sa mga Kristohanon. Okay? Majority of Christians all over the world are negative. Nagpabilin gid sila niya ng ilang pagka-negatibo. Wa gid sila unsa. Gana mo na nga no God, unsa may nakaingon nining tanan. Kining kadaghanan karon bisan pa mga magtotoo. They have wrong priorities. Sayop nga mga pasiuna. Unya, tuod no kay kining atong panahon normal evangelism man. Gitawag nato ni karon gitandi kini nato sa panahon ni Noe. Nomdong ka sa panahon ni Noe. Kadtos Noe mao toy nakita sa Dios. Of course, ay ang omniscience sa Dios nakita niyang siya ragoy tarong, okay? Matarong niya itong panahon. The rest, wag yan. Negatibo. Nagpabili ng ilang kanang negatibo lagi. Way gana. Okay? Way pagpanumbaling. So, ingon ang Diyos. Diha sa Amos 8:11. Abrahiragon ng imong Biblia. Diha sa daang pakigsaan. Old Testament. Amos chapter 8 verse 11. Unsa may gisulti diha? The time, now, muna akong basahon sa English. The time will come, says the Lord. Ang nagsulti niya ang Diyos. That I will send a famine and a thirst through the land. Not a famine of bread, nor a thirst for water, but an end to divine revelation. Hunger and thirst for the Word of God. Kini bang mga negatibo karong panahon ng mga magtotoo inigabot nga niya na ipadaan na gyud sa Dios. Magsige na pang
magkakadipo-dipo pa, ira ba ito ilang Bible study din nga. Ang una, ibawaan ka niya ito nga, Bible study through the YouTube, kanya kaning Vic Balbido Evangelistic Ministry, o uban pa nga daghang mga ministry through the YouTube. Ira man to. Wala. There is famine and thirst for the teaching of the Word of God. Mo ni karong panahon na, pahimosle. Kasabot ka? Nawa na panahon. Time is running out. Apan, napahimong kay gayunan. Napahimong kay gayunan nga ikaw unsa padayon sa imong pagtubo. Ato ning ipadayon ugma og ayaw si piyatang pagpamina sa sumpay niini ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Pagamputa. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimoslan ning adlaw pagtuon sa imong pulong. Landagi pa kami dugang o Diyos sa imong kamaturan aron kami magkapadayon sa imong pagtubo diha sa among kalag. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan mong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.